Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Karon, akong gamon is pork burger. So, ako nang na-defrost ang ginaling. Kanya, natay minced garlic, ahos, nagipino-pino, o duha ka egg, o nor cubes, then asin, o black pepper. Ug mogamit sa tag flour para sa ato ang pag-mix sa ato ang ginaling unya para dili siya bungkag. So ako nang ihalo ang ahos na gitang pino. Then, ang egg, atong buakon. Ayan. 1 kilo din yung ato ang ground pork. Mix lang yun. Mix well. Then, mag-add ko og flour. Tulok kutsara para dili mabungkag ang ato ang patty unya ang burger patty. Then mag-add ko og black pepper, then salt, og ang ato ang nor cubes. Para siyang i-mash daan kay man siya malanay dayon no. Okay. Then i-mix na sad na ko. Inana kadali guys ang paghimo og burger patty. Pwede po siya chicken, pwede po siya beef. Then kani ako ang gihimo is pork. Mix and mix lang. Add ko og black pepper para humot gid siya. Then mix. O karon mo na ni siya ang atong burger patty. Mix and mix lang. Hantod nga halo na gyud ang tanang ingredients. Labi na kato ang gibutang nga pork. Chicken cubes to siya guys. Hindi gamit ay ang atong nor cubes. Hindi ko ganahan og kanang kuano. Unsa imong gigamit nga karne, ang ako is dili mao ang maong flavor sa mga cubes. So akong gigamit is chicken cubes. So ayan na, na-mix na. Ako na siyang i-hulma-hulma, kanang i-circle-circle dito. So kinalan mag-use ta og gloves para hulma na nato sa to ang burger patty. Ayan. Ato na siyang ilingin like this. Nya. Para di siya magtapot, ato siyang gamitan ani. Ayan na. Ito na po ang aking pork burger patty.
Sana magustuhan nyo. Thank you. Enjoy for watching. And please do comment and subscribe. Don't forget that. And do thumbs up. Thank you. Mo na niya nga ako ang finish burger patty. Ayan po, binabaliktad ko po yung burger patty. Ako nang gibali. Golden brown naman siya. So, mag-wait ako pa until golden brown tikas o maluto na. So, ayan guys, ako lang gihulat nga mo brown ang pika side. Kay ato na po ng bali-balihon. And then, nanatay burger. Pork burger. Siguro, maggama ako gravy, pero bilisan ako i-black ang gravy. Ako na pong ibali ang pika side. Ayan, brown na.